aton ginapasalamatan ang aton nga Ginoo sa kining pagtapok as an expression nga kita naghiliusa nga gitagaan gyud ang atong usa ka igsoon si Auntie Inday sa bag-o niya nga years sa iya nga kinabuhi og ato gyud ginapasalamatan kag ginadayag ang Ginoo sa iya nga kayo. Amen. Amen. Ako sad ginapasalamatan ang aton nga manugkanta sa sining kabuntagon nga naghatag sa aton sing paglaom di na madugay mobalik sa Jesus ug naay sing sugpon taligra sa aton nga Ginoo. Amen. Amen. Sa sining kabuntagon ang akon nga message is intended sa aton nga birthday celebrant si Sister Inday. And at the same time, ako dalon kini nga message for generally nga samtang naipay kitay mga birthday nga ginapaabot, tawagan rami ninyo. Nindot ba sang budbud kisa? Okay, murag dugay-dugay nakuha ka kaon budbud. So sa sining nga buntag, before kita magpaminaw sa message, gikan sa Ginoo mag-angko kita tanan. Ginoong Dios nga gamhanan, amon ablihan ang amon nga huna-huna, kay ipusoon nga amo pasudlon ang imong nga mga mensahe. Kain mi Ginoo sing kalipay sa kining kabuntagon samtang kami hatag sing paghimaya sa imo. Ikaw naghatag sing bag-o nga tuig kay Sister Inday. Sa ngalan ni Jesus namin mo luwas. Amen. 5 reasons why birthdays are important to celebrate. Naay sing 5 ka reason nga ngano sa birthday important nga ato gyud i-celebrate. Number 1, your birthday was your beginning. Ang ato nga birthday mao kini ang time kun kanus kita nga bunag gikan sa ato nga ginikanan sa sining nga kalibutan. We have a beginning. Ang tanan naay sing sinugdanan o kining sinugdanan dili kini usa ka accident but it is a God nga purpose and plan sa matag usa sa aton nga kinabuhi. Aton hinumduman sa Genesis chapter 1 verse 1 ingon diha, in the beginning God. Sa sinugdanan ang Dios. So every time nga nakikitay beginning, ato gyud hinumduman ang Dios. Every time nga naay sing existence sa aton nga kinabuhi, dili kini kanang mga accident but it is a beginning nga ang Dios naggama sang usa ka plano nga naay sing usa ka dako nga purpose. You know, kung imo i-search kining word nga birthday sa uban nga dictionary, nagahatag sing usa ka meaning is to remember when you was born. Pagpahinumdom kung kanus-a ka nataho o kung kanus-a ka nagsugod sa imo nga pagkataho. Kag ang imo nga pagsugod sa pagkataho nimo dili tungod sa ginikanan nimo, dili tungod sa uban nga mga reason, but it is the only reason nga mao kini ang Dios nga naghatag sa aton sing purpose sa matag usa sa aton nga kinabuhi. Amen. Sister Inday, I would like to remind you nga your birthday
it is a purpose nga nataho sa sini nga kalibutan tungod sa aton nga Ginoo. Number 2, celebration is an expression of thanks. Every time nga naig tapok, for sure, kanang ang reason ra gyud na kanang naising mga kasal, di ba? Naising mga kining mga birthdays, o kining birthday usa kining kapag expression sa matag usa sa aton nga kinabuhi. Nagahili usa kita sa kini nga mga panahon dili ra sa usa ka tinuyo nga birthday ni Sister Inday, but isa ka tinuyo nga kita nagahatag sing paghiusa sa pagpasalamat sa Ginoo nga gihatagan si Sister Inday sing bag-o nga year sa iya nga matag usa nga kinabuhi. Amen. Makita nato mga kaigsunan nga celebrating your birthday is an expression of thanks to God, allowing you to be born as well and still being alive. You know why? According to World Health Organization, every click of the clock, sa usa ka segundo na ay mapatay sa tibuok nga kalibutan duha ka buok. So kung every click of the clock usa ka segundo, so usa ka minuto pila gani ka segundo? 60. 60. Unya i-times nimo sa duwa, 120. pila ka buok? 120. 120. But we are here alive and still nga nagapadayon pangalagad sa Ginoo o gihatagan sing bag-o nga edad ang ato usa ka igsuon si Sister Inday. That's why dili ra siya magapasalamat, but kuyog kita magpasalamat mga kaigsunan sa Ginoo nga maayo gyud ang aton nga Ginoong Hesukristo sa kay Sister Inday og sa matag usa sa aton nga kinabuhi. Amen. Sister Inday, I would like to remind you for second time nga dili ra ikaw magpasalamat, but kami gyud nagduyog nagpasalamat sa Ginoo nga ikaw gihatagan sing bag-o nga edad, bago nga year sa imong kinabuhi. Number 3, why kinahanglan nga mag-celebrate ang birthday is it is open the door to new mercies. Kining kanta nga giingon nga ano ganito? Kanang kaluoy sa kaluoy gihatagan kita sa Dios. Oh, basta may kanta. So, imagine nato kung dili ang kaluoy sa Ginoo, dili gid kita makaangkon in ani nga edad. Pila na gani imo edad, Sister Inday? 48. 38. 48. 48. Imagine 48 na Sister Inday. Ang uban mga kaigsunan bata pa. Ang uban na sa 15, ang uban na sa 16, ang uban na sa 5, pero tungod sa kaluoy sa Ginoo, we are live and exist sa sining kalibutan. Aton hinumdumon nga ang ato nga birthday kag ang aton nga added sa aton nga mga edad nagahisgot o kung nagahatag sing pamatuod nga kining kaluoy sa Ginoo, makita nato every time, every year, and every situation sa aton matag usa nga kinabuhi. Remember, kung unsa ang gihimo sa Dios dito sa cross sa Kalbaryo. Iya gihatag kining mercy pinaagi sa iya nga bugtong anak nga mao si Jesus Christ, nagdupa dito ang iya nga kaugalingon sa tibuok nga kalibutan, including sa matag usa sa atuwa and including kay Sister Inday kag sa iya tibuok nga pamilya, nga ang mercy sa Ginoo nag continually extend sa matag usas kanato. That's why we are live and move and we are being. Amen.
Sister Inday, ang kaluoy sa Ginoo gi-extend niya sa matag usa sa imo o sa matag usa sa aton nga mga kaigsunan. Number 4. Why nga kinanan kita mag-celebrate sing birthday? It is a chance to acknowledge your existence. Ngano sad nga kining lamisa nag-exist? Ang lamisa nag-exist because naay siya sing purpose. In order dili. Ngano sad ang pinggan nag-exist? Ang pinggan nag-exist it because naay sing purpose. Ngano sad kining mga electric fan, kining mga suga o uban pa man nga nag-exist sa sini nga kalibutan. Kay ang reason is naay sing purpose. Remember this. Kita nga mga taho nag-exist because naay kitay purpose nga gihimo sa aton nga Ginoong Hesukristo. Kung imo tun-an ang Biblia, ngano sad nga ang uban maka-question nga kanang ngano sad nga natawo ko sa sini nga kalibutan? Ngano sad nga naka-experience ko kini kalibutan nga murag dili nindot ngano sad nga gibutang ko sa Ginoo nani. I would like to tell you nga aton nga pag-exist, it's not an accident. It's not in kanang murag something nga sa aton nga matag usa nga kinabuhi nga murag ato ra giduduwaan, but ang Ginoo naghatag sa aton sing usa ka tinuyo ngano kita nag-exist it because naay kita sing purpose, kag ang purpose nato is to serve and glorify Jesus Christ sa aton nga matag usa nga kinabuhi. Amen. Sister Inday. Number 4, na reason nga no sad nga i-celebrate nato ang birthday is to remind you and all of us nga naay gyud purpose ang Ginoo sa imo. Kag kini nga purpose is to serve kag ato himayaon ang aton nga Ginoong Hesukristo. Number 5. Ngano sad ato i-celebrate kining birthday? Ang number 5 reason, it is an opportunity to bond with people. You know, every party naagyod kanang mga silingan, naagyod kining mga parente nimo sa kasal, di ba, Sister Mary Jane? Naagyod tanan invited. It's the same thing ang birthday. You know why nga no sad every time nga naising birthday, naising gathering, dili ra sa mga pamilya, but sa aton mga kaisunan, ngano sad nga naising band, naising paghiusa sa every time nga naising birthday, because gipa-remind sa matag usa kanato nga kining band, paghiusa, it is the type nga kita maghiusa dili dinhi sa yuta, but maghiusa didto sa langit nga giandam sa aton nga Ginoong Hesukristo. Amen. Ang aton nga kalipay dili ra dinhi sa time nga sa diin si Sister Inday iya birthday. Ang aton nga pagiliusa dili ra sa time nga si Sister Inday naising birthday o kung sa matag usa kanato, but it is the type nga gipabalo sa Ginoo sa matag usa kanato nga naising paghiusa, nga naising puno sing kalipay nga aton ma-experiensyan kining langit nga giandam sa aton nga Ginoo para sa tanan niya mga katawhan. So Sister Inday, I would like to remind you kining 5 ka mga punto nga sad nga reason nga ato i-celebrate ang birthday. Number 1,
Your birthday was your beginning. Ang imo nga pagka-beginning, hinumduma nga ang Ginoo naa nagkuyog kanimo. Number 2 is celebrating an expression of thanks. Pagpasalamat sa Ginoo. Number 3 is to open door new mercy. Kaluoy sang Ginoo gihatag sa imo. Number 4 is gi-acknowledge nimo nga ikaw nag-exist it because naay tuyo ang Ginoo sa imo. Kag ang tuyo sa Ginoo sa imo is mag-alagad sa iya samtang naay kita sing kinabuhi. And number 5, kining gi-celebrate nato ang birthday tungod naay tay pag-iusa dili ra dinhi sa aton mga kaigsunan sa sini nga time but sa langit nga giandam sa Ginoo para sa matag usa ka nato. I'm praying, Sister Inday, kag sa tibok nimo nga pamilya, nga ikaw tagaan sa Ginoo si kalipay, ikaw tagaan sa Ginoo sing mayong panglawas, ikaw tagaan sa Ginoo sing desire sa imo nga matag usa nga kinabuhi ug sa tibuok nimo nga pamilya nga dili kita manghundang sa pag-alaga diha sa aton nga Ginoong Hesukristo hangtod nga mobalik siya sa ikaduwa niya nga pagbalik. Mayong buntag, kag God bless sa aton tanan. Amen.